Mayong alo mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Karong Holy Week, nagpagawas og video si Senator Amy Marcos isip iyang apology sa pamilya Duterte. Nangayo og sorry si Senator Amy sa pamilya Duterte, ilabi na nila Vice President Sara Duterte ug former President Rodrigo Duterte, tungod kuno sa pagpahinungdan og kadaot sa ila. Sunod ni sa pagpasaka og impeachment complaint batok sa bise ug pagdala sa former President sa International Criminal Court. Sumala sa senadora, guilty kaayo siya. Unta, nagpabili na lamang sa Davao si VP Sara ug naglingkod isip mayor, walay hassle ug walay gubot. Mao sa lamang kani nga atong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.